Yo, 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 Kuya Jade Production. Para sa mga nanghinaot, para sa mga gikapoy, pero ang Ginoo nagaingon, ayaw pagunda. Come on! Nagsugod ka kusog, pirmi pa sa prayer. Kada buntag ug gabi, sige kikle. Pero pag-abot sa bagyo ug pagsulay, hinay-hinay nga nawala, wala na'y kalipay. Dili man ta gusto nga muhunong yun, pero usahay murag bugat ang tanan ng asud. Sa kasing-kasing nga napuno sa kasakit, ang prayer life na to usahay mawadan og init. Lucas 18:1 o paminawa kini, si Jesus mismo nagtudlo sa tanan nga tawo dire. Mag-ampo kanunay ayaw gid pagundang bisan unsa pa kalisod nga imong masinati karo. Ayaw pag-undang, ayaw pagbiya sa presensya sa amahan nga puno sa grasya. Bisan wala pa makita ang tubag karon, padayon gihapon salig sa Ginoo. Ayaw pag-undang, ayaw paghunong, bisan ang luha nimo nagpadayon og tulog. Kayang Diyos naglihok, bisan hilom siya, pag-ampo lang gihapon, kay naa siya. Usahay ang rason kay wala dayon tubaga, ang mga pangandoy nga pirmi natong giampua. Para sa pamilya, ministry ug kahimsog, pero murag dugay man ang tubag sa Ginoo. Apan paminawa, ayaw pagdali, kayang plano sa Diyos dili gyud masipyat ni usa ka bahin. Sama-samang ganga gitanom sa uma, dili mamo nga dayon pagkaugma. Ang delay dili pasabot nga reject ka, ang hilom nga langit dili pasabot nga biyaan ka. Kay samtang nagulat ka sa iyang panahon, ng Diyos nagtrabaho sa imong kahimtang karon. Ayaw pag-unay, ayaw pagbiya sa presensya sa amahan nga puno sa grasya. Bisan wala pa makita ang tubag karon, padayon gihapon salig sa Ginoo. Ayaw pag-undang, ayaw paghunong, bisan ang luha nimo nagpadayon og tulog. Kayang Diyos naglihok, bisan hilom siya, pag-ampo lang gihapon, kay naa siya. Naay uban nga dili tungod kay wala na mituo, kapoy lang jud sa problema nga gisagubang sa kalibutan. Stress sa trabaho, problema sa pamilya, na malakas sa kaugmaon ug sa tanan nga sitwasyon nila. Pero ang tinuod, kung bugat ang dalhon, mas kinahanglan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi karon. Pwede ka mo ingon, Lord, kapoy nako ug sa imong kahuyang, kuskon kaniya pag-usap, usahay pud adunay gitagong salama. Ana ang prayer life murag bugat kaayo dalha, pride ug kasuko nga wala pa mapasaylo, disobedience nga gihuptan sa kasing-kasing na to. Dili revival lang ang kinahanglan buhaton, kun dili repentance ug pagbalik sa Ginoo. Kay kung limpyo ang atong relasyon sa amahan, mas daligyud mo duol sa iyang presensya ug kahayag. Prayer dili lang pagpangayo, dili lang lista sa gusto ug pangandoy. Prayer is relationship, prayer is fellowship, meeting with God every single day. Balik sa secret place, balik sa grasya, balik sa amahan nga naghulat kanimo. Abli ang iyang mga pugto, nagpaabot sa imong pagduo. Ayaw pagundang, ayaw pagbiya sa presensya sa amahan nga puno sa grasya. Bisan kapoy nagkaugmurag, dili
Malit sa presensya sa Diyos. Kaya ang mensahe ni Jesus, klaro kayo. Mangampo kanunay, ug ayaw pagundang. Padayon, pagampo, padayon, pagsali. Kuya Jade Production. God bless.